Managan mi guys. Dagan ko, dagan. Kasi, muadto ko sa panda. Tara guys, managan ta. Dagan ta guys. Paspas ta ngadtong panda guys. Padagan. Ay, sa panda ning katkat. Ning katkat si panda. Nay mga unggoy diri. Ayan guys. Das panda o nahiga na. Ayun, ano, yung anak niya unggoy. Joke lang, oy. Hoy, unggoy ag anak. Yata ginabuhi ah. Oh, di ada diri. Ayun na guys. Manood na ba? Ha? Yan, nakabidyo si Panda. Saan mo na diha? Uy, natuglig yung unggoy, gay. Ayun o. Natug mo na. Panda ba yan? Natutulog siya. Nandito ako sa loob ng panda. Ha? Ayun. Ayun guys, oh. Si Panda natutulog. Sarap. Sarap ang tulog niya. Eh, ang galing ni Panda. Laki niya. Natutulog siya. Galing oh. Ayun oh. Ang cute.